Dre, boy ang manabila kasi rin. Alcohol, like so alcohol. Hello Beshi Cakes! Welcome to another vlog. Today is July 5, 2019. It's a Friday. For today's agenda, kay magkita mi nilang Clark, Glenn, RJ, o Rachel. Plus with Limay, namin buhaton nga photoshoot. Mag-echoey kayo dere sa kwarto. Actually, guys, I have my own room. Pero sakto siya. Di siya dako, pero at least na ako'y space para mag-film. And na-happy ko kay gabi napwisto gyud ang akong pinakaganahan nga filming setup, no? Mao ni siya ang ganap sa akong kwarto. Door, and then mo ni akong desk where I edit, where I do my makeup. And then if nag-wonder mo anong naa akong mga makeup diri, and then naa dito ang mirror. Nagplan ko nga mo palit og floating shelf para dihan ako ibot na akong mga skincare kay napa dito sa mga putos-putos akong mga skincare. Actually, pa dyan siya na napwesto tanan. Pero, sige lang, hinay-hinay. Aray, ang buhok. Kumao ni siya. Dugay na rin ako napalit. I think 2 years ago. Karon yung ako siya nagamit kung unsa jud yung purpose. Ganon, gipalit na ko siya. Kay kato sa filming setup na ko before. Naapoy white nga cortina sa loyo. Then, fairy lights. Kay di siya masigo. Ato nga ko channeling. Tomato siya karon. Kay magamit na dyan ako siya. I'm so excited. Gikan ko nag-film. Maunay hangers. Feel na ko, it's now up. Recreating BLACKPINK's outfit. And guys, kuwang kay kog tulog. Nag-film kog mga alauna sa kadlawon, and then nahuman ko og edit mga 4 AM and nakamata ko og 9 AM and wala na ko nakabalik og tulog. Kontag si Beshi Cake. Anyway, so katag kaayo karon. Mana dili lang na ako hipuson kay kapoy sigig kuan. Mao na siya akong dead-on for the shoot and kana, and then naapay usa ka bag sa loyo. Ang akong kutson di ay kay wala pa mo koy bed yun. Ako sa gibutang sa gawas kay para maka-film ko ani. So ang mahitabo kwaon sa first ni Clark, si RJ og si Limay, and then ako ang pinaka-last din. Ako ang ragdo. Luyo kay down. So malalaman niyo po sa takdang panahon kung sa among buhaton or para sa among buhaton. Mag-makeup na lang ko daan para dili na ako magdaog mga makeup. Well, magda ko makeup pero kana ang mga pang-retouch. Pero dili na kay daghan akong dadon kay grabe ka daghan na gid akong gidaoy. Hassle lang kayo. Simple lang nga makeup. Simple lang nga makeup. One eternity later. Hello? Ano na mo? Sige. Kuha na ko. Sige, bye. Yes, sir! Professionally bound. Bye! Hi! Adang kay Gubda. Oh. Hi! Hello! Hi! Hi, RJ! Oh, hello. Okay, update. Gipangita na mo ang mama ni Glenn, si Tita Zenny. Dugay na sa may nakita, no? I can hear her voice. Kadungog na ko sa tingog ni Tita. Hi, Tita! Char! Ay, nagano kay Wawa, may ligong. Wapakiligong. Grabe naman dyan yung mga pasalubong si Tita Zenny na apa dito, mga saging and budbud. Grabe sa saging. Saging galore, mga unggoy. Mangga. Saan ni? Hala. Wow. Doy, magluto ka, Doy. Yeah, sugon na mo. Bilang. Stay awkward you guys. Awkward you guys. Where should we hire? My family. Sweater house. Pink lady. Tapos siya pa na air ba? Isa man mo gusto. Tita Zenny! Freeze frame.
And then masamok na ko din si... 1, 2, 3. Gusto mong gamot ko. Oo, mong gamot ko. Level lang kasi na pero B.E. mo ka na. Sa ani ang order, ani gamay work na. Dili ingon nga imong nitalikod din na but okay ra. Drive din ka. Lana, please Google it in there. Ay nga na mo. Pakumar na dito. So, ako manawag ko ng Glenn, magiging ko ng Glenn. Ang mga transition anak ay slide, left, slide, left, slide. Our editor, our DOP, director of photography, our actors. Actors. Kung plano kay murag natay tagsa-tagsa ginabuhat. So guys, walaanin na siya nga adlaw na nasa Kodre. And akong gidala karon si Chim Chim kay work ako mama niya, walay bantay niya. Dili sad kayo siya tiggawa, so mo to excited ko siya ganiha. Wala na ako na vlog, sayang kayo kiton ta kayo. Magtiwas may og shoot karon and magpa-looks books ko ni Rigel. Magpatabang ko sa iyang skills 5s. Last na lang niya ako. 2 hours. 6 p.m. Okay ra sad. Ay, ko na 6. 6, okay laban. After 6:30, diha na. Partner mo kay kuan diha. Ay pwede mo ganit diri sud na lang if naay uban. If ever need. Perform ko start so dapat 4 start ka. Yes sir. Thanks sa coffee day. It's you! You're the one I need. Come here. Baby, it's you! Come on! Imagine na lang nga ni kiss nimo kay si Chim Chim. Karon pa kong lami de ay ang coffee butangan og Milo. Itong kapon. I love you, I love Chim Chim. Muna ang Full na if pero if naaning kaning siya. Patya sa live. Hello, Glenn. Ring bye. One, my turn. Oops. Kung nausab ang quality ani nga video kay mao na siya gagamit ko og cellphone kay lobat full na akong usa ka memory card and then mag-shoot pa ko looks books so akong gi-keep ang usa ka memory card. Uy, Sino yung speakers niya? Magamit na to. Para sa those books. Portable. wala. Ano man? Para feel? True. Ikaw rin kanta? Ako ganda. Hindi ka rin kanta, day? BLACKPINK akong ganahang kanta, day, ha? Ako ganda din. Sige, sample. BLACKPINK in your area. Rapapam. Third outfit para sa among individual shot. I'm Glenn Abukay, age 22, and I play Mobile Legends. Rank? Civilian. Alright, so last scene, guys, sa car. After yan na kayo mag-looks book na tanin mo. Alright, yay! Oh, ingit laban. Oh, love ka niya, or di ba ka na? Parap lang yung imong kuan. TL. Currently, as of the moment right now, Ay, film na kong dog. kasi magpakaon si mong dog. Dili ba, di mo kayo fasting niya akong dog. Senaryo na to, kay gatudluan na to si Dyers. O, drive. So, asama ni pa to? Side mirror. Side mirror, Dyers. Asana! Ayaw! Second gear. Side mirror, Dyers. Lantaw sa back mirror, Dyers. Dre, buing manubila kasi rin yung alcohol. Like sa alcohol. Ikaw na ito. Okay. And we're done. Asa, last. Yay, we're done! Nai-cameo si Kuan, Chim Chim. Kahuway sa, then mag-lookbook na ko. First outfit para sa akong looks books. Thank you, Rigel. Pero thank you, Daan. Ano ni iyang bagong hobby? Dili siya masigo sa akong paa. So, dili na ako siya ipa-close up sa lookbook. Or chorizo good. Sa pamiko ang earrings. Then, ay, di ko kalak ko. Alright, last outfit and time check. Asa na time? Asa magkita? Sakto ro, 6 p.m. Pero di ko hindi kayo. 6 p.m. na. If ganahan mo makakita sa aning looks books na ko, kay na-vlog si Rigel Anas.
kuan man no, mag-awa ang malahi maoy una mabuntis. Ang malahi maoy una mabuntis. Ang mauna ay mauna kay dali mabuntis. Ang malahi maoy mauna mabuntis. O sa may name sa panday. Chim-chim lang yan. Chim-chim. Yeah, what if ikaw day? Ah, sige, magkita na sa doha. Kami rin doha. Ay, bato-bato. Ikaw na yung paglahi. Lahi ang doha bagal. Ay, kay una! Umabot mahuman tayo. Okay, bato-bato bigla ako sa kaboka. Bato-bato pig! Oh, yaw ko! Ako last month. Kaya, usa ko nang ngan sa mong anak. Naman dyan ko yung pangan. Ay, ready! Nauna siya ng gown na. Procopio. Basilio? Junior. Crispin. Okay, so update alauna na and nag-tok-tok me. First time ni siya. Guys, please go headset and mag-messenger na lang ta if mag-start. Feel na ko. Napachiba ka rin sige. Kaya sa'yo dyan. Feel ako. Feel ako na ni Sumbong. Birthday ba yung anak ko? Char. Diba daw? August pa akong birthday. Char. Shh. I'm sorry. I-voice message na lang imong haha. Uy, where are you vlogceptioning ni? Char. Ay, magsaba. Kami ko tamin yun. Kanay. Ano sa kinsa mo nigga birthday ko na.